Maayong hapon nato tanan Puerto. Salamat ni sa Ginoo sa panahon na gihatag niya sa ato karon kay sakto ra gid kay panahon good o gihatagan ta sa Ginoong Basko nga lawas. Ang ayan gid nato siyang pasalamatan kanunay. Kami di ay kay mga youth ministry sa Church Ruwak. Dili ra mi taga-abusan, share mi sa pulong sa Ginoo karon. O among i-share po ang among talent sa inyo ha. Sayo migson para kay Lord o among dalon ng pulong sa Ginoo sa inyo ha. May encourage mi sa inyo ha nga. Padayon lang ta sa pagtuig son. O salig lang ta sa atong Ginoo Jesus Christ. O gigsoon gusto namo nga i-share ang pulong sa Ginoo karon kay karon mga adlaw nga gihatag sa Ginoo nga makapahulay ta o gusto sa Ginoo nga pahulay siya sa atong kasing-kasing karon. Paminaw na tong pulong sa Ginoo karon no. Among pag-anhi ni direksyon wala ni bayad, libre ra ni. Amo ra ning ihalad sa Ginoo ang among kusog karon sa Ginoo. Og naami gamay nga mga sharing karon og akong agaanong panahon ang atong mga igsoon nga mga igsoon namo nga sa Ruach Church mga youth ministry. Kami di ay mga born again Christian, evangelical Christian, and wala ginibayad igsoon, libre ra ni among paganhi diri sa inyo ha. Glory to God. Amen. May nga po mga igsoon, ako na si Rosemary Dipogado. Nami dire sa inyong atubangan na rin mag-share sa inyong mga sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ug ako ding itima sa inyo mga igsoon, walay nasayod sa adlaw ug sa tadna. Kini bitaw mga igsoon ako iwali sa inyo. Ako i-share sa inyo mga igsoon kay ang Ginoong Dios na to mga igsoon, napit naman siya mo balik mga igsoon, wala ta kabalo kung unsa nga adlaw ug unsa nga date ug unsa siya nga years maigsoon nga mobalik siya maigsoon. Kay kami nami dire sa inyong atubangan na ron mag-share sa inyong mga sa pulong sa Ginoo maigsoon kay ang Ginoo maigsoon kay apit na siya mobalik, dili niya angay dugayan ang pagbalik niya maigsoon. Dapat kitang tanan maigsoon mag-andam na ta maigsoon, dili na to angay maglangay-langay ta maigsoon kay siya hapit na siya mobalik. Kini amo pag-share dire sa inyong atubangan, dili kini pagtiaw-tiaw lamang sa inyong atubangan maigsoon kay if once bitaw maigsoon wala pa kay ready tas ang Ginoo nibalik na siya, luoy kay ka maigsoon, mabilin ka sa rapture maigsoon kay ang rapture magodigsoon kay diya kung once nga rapture na maigsoon kay manggawa sa mga devil na maigsoon, lutuson ka diri sa kalibutan if once na mabilin ka diri sa kalibutan maigsoon. Kaya ang Ginoo maigsoon kay gusto pa niya nga luwason kita maigsoon, maminot ta siya sa mga pulong sa iya maigsoon sa Facebook o sa YouTube maigsoon na diya mga pulong sa Ginoo maigsoon, pwede ninyo maminaw mo sa iyang mga pulong maigsoon kay siya hapit na siya mobalik wata kabalo karon ba ugma unsa pa ba nga naman maigsoon kay na diri sa Timothy 24 verse 33 apan walay tawo nga nasayod kanus amo abot kadtong adlaw og tagna bisan ang mga anghel sa langit og bisan gani ang anak dili ang amahan lamang bisan maigsoon ang mga angel ito sa langit maigsoon, wala sila kabalo kung unsa nga tagna nga mobalik ang Ginoo diri sa kalibutan. Dili na to angay nga dugayon nga ibaliwala ang pulong sa Ginoo maigsoon, dapat mag-serious ta mga igsoon kay siya apit na siya mobalik dili na to baliwalaon ni yung mga pulong maigsoon. Dili na to angay katawan if once nga sige nimo katawan ang pulong sa Ginoo, luoy kay ka maigsoon kay ang imperno tinuod jud na maigsoon init yung kay nga imperno maigsoon dito ka na ka ni satanas ito maigsoon busa kita maigsoon nga mag-andam gayud ta kanunay kay wala gyud ta kakabalo kung sa nga alam mo balik ang Ginoo pagbantay kita sa matag adlaw kay wala kita makabalo kung kanusta siya mobalik maigsoon dapat nga mag-andam ta kanunay maigsoon dili lamang nga baliwalaon ninyo ang mga pulong sa Ginoo kay kung kung mobalik na lugar ang Ginoo maigsoon na yan lugar mo magpasaylo sa inyong mga sala nga Lord sorry kay Lord dili na iliwit na ka sa tanan maigsoon dapat nga mag-ready ta kanunay karon or dapat maginulsol na kasi sa imong mga sala
undangan nimo imong mga bisyo, imong mga katiktukan man ka kay kabalo ko maigsoon ang mga bisyo nato maigsoon kay dili pa dili pa dali mawala sa ato maigsoon sama ng sigarilyo or kanang unsa pa ka maigsoon dapat mga kanang mga pag-inom mga igsoon dili gyud nadali dapat nga bawas-bawasan nato maigsoon atong pagbisyo maigsoon dahil sa Mateo 23 verse 40 busa magbantay kamo kung kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo ani inyong Ginoo. Wala jud ta kabalo maigsoon kanu siya mo balik maigsoon dapat mag-ready ta kanunay dili na to baliwaloan ang pulong sa Ginoo dapat mga igsoon maghinulsol na ta maigsoon dili na to angay padugayon dapat kay ang Ginoo kay gusto sa Ginoo maigsoon nga mobalik ka sa iya ha mudul ka sa iya ha kay ang Ginoo magilak man ang Ginoo kung dili ka mo balik sa iya maigsoon kay ang Ginoo maigsoon na pud siya emotion dito igsoon magilak siya kung ikaw dili ka mo balik sa iya. Dapat ready kita sa matag adlaw. Mateo 24 verse 24. Busa ka mo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa tagnanga. Kamo nga magpaabot kaniya. Dapat mag-ready ta maigsoon kay if once nga mo balik ang Ginoo dapat kita nakahinulsol na maigsoon. Dili na kita magbalik sa mga sala diri sa kalibutan maigsoon. Mag-ready ta kanunay kanang isalikwan nimo imong mga sala maigsoon sama ng pamakak, pagselos-selos, kanang sigig pangaway or sigig bisyo maigsoon tangtangan na si mong kasing gunaw na maigsoon kaya ang Ginoo apit siya balik maigsoon ug dili na kita magsipag mga Dios nga kawang walay kahibaluan lang sa Ginoo maigsoon mag-ready kita maigsoon karon maginulsol ka sa imong mga sala pag ampo maigsoon nga maginulsol ka sa imong sala nga Lord pasaylo ako Lord sa akong mga sala Lord sa mga pulong sa buhat Lord nga akong gikuan sa akong isig ka tawo sorry kay Lord dapat ina na maigsoon Mateo 24 verse 34. Hinumdumi kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang mga tanang pangtaw nga karon buhi. Hunaw na maigsoon, ikaw napakadiri sa kalibutan maigsoon. Dapat nga, Lord, sorry kaayo Lord Jesus Christ, kay buhi pa man ka. Buhi pa ka napaka sa kalibutan maigsoon, nakapaminaw ka sa pulong sa Ginoo. Wala nang tanan nimong mga sala maigsoon sa imong mga sala mo sa pulong sa buhat maigsoon dapat andam kita maigsoon ibutang sa imong kasing-kasing nga Lord pasayloa jud ko sa akong mga sala pasayloa jud ko sa akong mga sala Lord Jesus Christ Lord pasayloa ko Lord sa mga pulong Lord nga akong istorya sa akong isig kato mga sakit Lord sorry jud kayo dapat inana maigsoon kay ang Ginoo apit na siya mo balikon jud ako ni maigsoon ang Ginoo apit na jud siya mo balik maigsoon Mateo 24 verse 7 to 8 manggubat ang mga nasod og mag-away ang mga kingarian may mga gutom og mga linog sa tanang dapit kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit sinugdanan pa maigsoon ang ubang nasod magkagubot, maggira-gira maigsoon na magkagutom ng mga nasod maigsoon. Dapat kita kung nabalita na nimo sa TV maigsoon or kanang mag-share sa pulong sa imo maigsoon nga ikaw maginulsol na dapat ibutang na si mong kasing-kasing maigsoon sa imong una-una nga dapat ikaw ready na ka sa pagbalik sa Ginoo maigsoon. Ready na ka sa iya maigsoon kaya tsada na ba kayong langit maigsoon? Tsada kaya siya, mas tsada pa din sa kalibutan maigsoon. Kaya kung ikaw ka na ginulsol, dito ka sa imperno mapadulong maigsoon. Kusakit na nga. Ibutang sa tong heart hello. Ibutang sa tong heart, hello.
low. Ibutang sa atong heart maigsoon nga maginulsor kita o mora ta kung i-share sa inyo maigsoon unta nga namoy makatunan nato maigsoon. Busay butang sa tong heart maigsoon nga ang Ginoo nga ana siya kanunay sa imo maigsoon dili kaniya biyaan o dapat kita maginulsor. Mao ra maigsoon. Salamat.